5 ka magsuspitsado sa pagpanglugo sa usa ka 16 anyos nga babae ang nasikop. Usa sa mga suspitsado minor de edad. Si Luan Mirondina sa report. Pasado alas 4 kagahapon sa hapon, nasikop kining upat ka mga suspitsado sa pagpanglugos sa usa ka 16 anyos nga babae nga taga Barangay Maribago niadtong Setyembre 5 sa gabii. Matod sa hepe sa Station 4 sa Lapu-Lapu City Police, Police Major Juan Capasio, na ila-ila sa biktima ang usa sa mga suspitsado pinaagi sa social media. Gamit ang usa ka dummy account, nakig-chat ang usa sa mga sakop sa Women's Desk sa Station 4 sa gitumbok nga prime suspect nga si Mac Clark Aying, 21 anyos, kinsa nangalyas ra usab sa pangang Chad Estrelio sa iyang FB. Usaan nila mo ini gamit sa account. Siya mo'y bali mag-negotiate og kanang mga babae. Once nga makig-meet up na nila ang babae, ila na din ang sila magsabot din sila. Ang kauban nila mag-atangan dito sa area, siya na yung modala dito. Matod ni Mayor Jonard Ahong Chan, positibong giila sa biktima ang mga suspitsado. During the operation nila ni Major Capasio, dihaman ang biktima na mo gini-identify nitudlo nila na mauna siya. Giangkon hinuon sa mga suspitsado ang salaod. Nagigdil ko niya bayad ko kwarta para masugot siya nga kay sexual intercourse no. Then mo to pag meet up na may kanang kay bawo na sila sa akong kuan nga nakoy kanang ka meet up ma'am din akong dadon to sa lugar niya sila magatang nga to. Sabi na okay ra man pero wa may unexpected ya inani day may tabo day ma'am. Ya dako kayo og pagmahay ma'am. Ngayo sa di og sorry sa young parents na ma'am nga. Kay bawo nang mintaan ni Koyo Bro, nadaras timitasyon na rin. Ako man kay, maugat ako first time na man kay, abi ko, dito minor de edad man ba, abi ko ganang bayaran niya, di minor de edad. Ang ikalimang suspitsado, kinsa usa ka 14 anyos, kasamtangang gipahimutang sa home care facility sa Dakbayan. Samtang ang biktima giabagan sa usa ka social worker. Karong hapon, gikatakdang pasakan og kaso ang mga suspitsado. Di man tamang ilabot ng City Attorney's Office, okay, this is a private matter, but we will make this as an exception considering na heinous kayo ang gibuhat sa usa ka minor bata ba, sa minor. So, we will make sure na kutob sa pamahimo, tagaan ng justisya ang bata. Gikonfirmar mismo sa mga suspitsado nga dili kadto ang unang higayon nga nakabiktima sila og mga babae gamit ang susamang modus. Pahimangno sa kapulisan ngadto sa mga minor de edad nga dili basta-basta makikita sa mga tao nga nakaila lang pinaagi sa social media. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besdak.